Sa atong Holy Week special sa mag-uban kita, dalhon ka muna mo ngadto sa lugar nga makapasalamat kita sa Ginoo ug dapit nga makahatag og inspirasyon sa uban. Karong adlaw dalhon mo namo ni inyong bukira aron maghatag ninyong inspirasyon sa inyong kinabuhi karong Semana Santa. Atong paminawon ang maka-inspired nga sugilanon ni Engineer Emilia Bacos tag-iya sa Meditative Garden of the Sacred Heart of Jesus. Usa ka asawa og inahan sa duha ka mga anak aduna kini isugid nga maanindot nga sugilanon ug kasinatian sa iyang kinabuhi. Long time doon ako'y contract sa Negros nga project nga bridge. Pero dream na gini nako nga makahimo kog sanctuary sa Ginoo. Nya karon pag adto nako sa Negros, ang naka-inspire gid nako. Pag uli na mo niagi mi sa Amlan, di ba na hay Mama Mary nga dako kayo. Mo to naka-inspire nako nga uy pwede di ay ni siya nga Mama Mary to siya nga nagtalikod sa kanang bukid. So mo na siya naka-inspire nako nga maghimo kog ingon ani. Si Emilia ug iyang pamilya mipalit ning maong yuta dinhi sa bukirang bahin sa barangay Kanasuhan sa syudad sa Karkar niadtong 2011. Iya kining gibuhat sanglit buot man siyang magpasalamat sa tanang grasya nga iyang nadawat gikan sa kahitasan. Maingon jud ko nga ang kalisod di sa babag sa kalambusan kay from gamay pa jud ko hangtod nagdako. The most part sa akong life is working student jud ko. Nya because of the blessings sa akong pagka-working student, nya daghang mga trials na abot. So again, prayer again, and then naman ko sa akong heart gyud nga gusto ko mutabang. Unya gusto ko nga makahibaw ang tibok kalibutan or bisa na lang ang Pilipinas nga naa ang Ginoo. Mao na naghimo ko ani niya kay makita sa tanan nga uy, dako kay ko, pwede ka mulan-on ako sa kong kadako. Sa tunga-tunga sa mga tanaman, nahimutang ang labing dako nga imahe ni Hesukristo dinhi sa Sugbo, nga adunay gihabugon nga 96 ka tiil, halos susama og gitas-on sa tulo ka andana nga building. Ang maong edipisyo gitukod sa 8 lang ka mga tawo sulod sa 6 ka buwan. Despite karong lately naman ko'y cancer. So trial po na gihapon sa ako. Dili trial sa Ginoo, ang Ginoo di man mohatag og kasakit. Effect man na sa tong ginuhatan. Nakita nako ya gyapon kong gi-save kay kuan pa man early detection pa man siya. Unya pag humana namon nga naka-realize ko kinahanglan ako butangan og sanctuary ang Ginoo. Mo ni siya akong gi-serve as sanctuary ni siya. Ang pamilyang Bacos mao'y nangunay pag-landscape sa lugar. Sanglit mauman usab kini ang ilang nakahiligan na. Walay entrance fee ug bukas kini sa tanan. Mahimo kang makameditate tungod sa kahilom ug kabalaan sa lugar nga ingon sa mabati nimo ang presensya sa Ginoo. Ug mao kini ang atong Semana Santa special dinhi lang sa Meditative Garden of the Sacred Heart of Jesus. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita!